Sorry guys, nanti na mga butong. Maraming tagi ang butong guys, no? Okay, tunang daga. Wali sila, may sila kayo ko. So yun. Ako na po yung minom, ako na po yung magbugas ko ah. Sementir. Ah. Sampai dulu. Ikaw. Nakainom na gyud? Wala pa. Wala pa day. Ikaw. Sug na hapit. Oh my God. Lang. Kana ka ilabay na tong sobra gaw. Ha? Ilabay na tong sobra. Di abon na makaon, di abon na butong. Butong eh. Gabi eh. Sabi, ako na. Sige lang, bahala na nay. Ako nung guys. Sige ka bahala. Tambok sa muta na. What the fuck? Grabe oh. Baboy man kayo. Ara isa laway unod. Useless kapoy ra kat. Eh, luod ka do. Tara ulit ta. Sige. Padto na mi. Gutom no. Kaya lang tayo magkaon taron. Yahay! Pagpauli na po yung kanan nilon. Kapoy. Wala. Lamig kikaligo eh. At least enjoy itong paglag. Lagi. Okay kayo. Hmm? Hugo manggali. Ikaw ka na sana. Lawis, isa to? Jim, Lawes? lawis to. Hmm. Ito dia ba diha? Sa tulay. Aw. Linaw. Huwag kita dada aray. Adi lawis de agion. Buroon.